Message, baka message. Salamat yan. Ismael, gihapon bahala na para po kung permit sa edad. Isod na unya o makalimutan sa atong ngalan o edad. Kay text na to. Tapi na yun o makalimot unya ka kasi nung gitwin imong bana. Bahala o ignon ta nga naunsa na siya. Walay kaupay kay ang bunot unya makawas. Sa atas, baka maguna. Bahala na lang. Ako kay naanad naman ko naasi problema. Ayaw ko na hunaan kay wagalitan nga tabangi o huna-huna. Ay kansita, anak niya permit. Mao-share lang daw o ninin pa. Mugara po na siya o makatagan kayo na to siya. Order siya, pagpanda. Sakto, yun, relax lang. Enjoy, bahala po na siya. Charo o kuanay o kay friends, si problem. Kasi siya matapang kay sakti lang o pagod o nalaking right. Basta in good health lang yun mo. Ilapin na ka. Happiest birthday to you of Amping Sinong Gitwen ISD ang imong pamilya, especially yourself. Ikan diri ka namo sa Mandawi City, Cebu. Og mag-inom na ta. Wala, wala po dito na. Dito na magtanong. Make a wish. Sige. Ready? Happy birthday to you. Blow! Blow! Salamat. Thank you. Dahil mga yun sa message sa taga Mandawi nga ga-surprise ni mo ma'am. Dai, salamat kay Dayhan. Ibo ko gi-surprise dai. Salamat kay Dai, salamat datong ang birthday. Salamat kay Dai. Salamat kay Dai. Salamat mo na mawala. Sige, thank you. Happy birthday.